Dili matupngan nga mga tentasyon. Hunyo 3. Ako dili na makigsulti og daghan kaninyo, kay moanhi ang prinsipe niining kalibutana ug siya walay labot man kanako. Juan 14:30. Gikan sa higayon nga si Kristo misulod sa kalibutan, ang tibuok kahugpungan sa sataniko o dautan nga mga ahensya milihok aron sa paglimbong ug pagpukan kaniya sama kang Adan nga gilimbungan ug gipukan. Sa dihang natawo si Kristo sa Bethlehem, ang mga anghel sa Dios nagpakita ngadto sa mga magbalantay sa karnero nga nagbantay sa ilang mga panon sa gabii ug naghatag og Diosnong mga credentials sa otoridad sa bag-ong natawo nga bata. Nasayod si Satanas nga ang usa mianhi sa yuta uban ang balaang sugo sa pakiglalis sa iyang otoridad. Iyang nadungog ang anghel nga mipahayag, "Kaninyo na tawo sa syudad ni David ang usa ka manluluwas nga mao si Kristo nga Ginoo." Lucas kapitulo 2 mga bersikulo 10 paingon sa 11. Ang langitnong mga tigbalita nagpukaw sa tanang kasuko sa sinagoga ni Satanas. Gisunod niya ang mga lakang ni adtong nagdumala sa batang Jesus. Nadungog niya ang tagna ni Simeon sa mga sawang sa templo. "Ginoo, karon buhian mo ang imong alagad sa pakigdait, sumala sa imong pulong, kay ang akong mga mata nakakita sa imong kaluwasan." Lucas kapitulo 2 mga bersikulo 29 paingon sa 32. Si Satanas napuno sa kasamok samtang iyang nakita nga ang tigulang nga si Simeon nakaila sa pagkadiyos ni Kristo. Ang komandante sa langit giatake sa manunulay, gikan sa panahon nga siya usa ka walay mahimo nga bata sa Bethlehem, sa diha nga ang mga ahensya sa dautan nagtinguha sa paglaglag kaniya sa iyang pagkamasuso pinaagi sa pangabugho ni Herodes, hangtod nga siya miabot sa krus sa Kalbaryo. Kanunay siyang giatake sa dautan. Diha sa mga konsilyo ni Satanas, gitino nga kinahanglan siya mabuntog. Walay tawo nga mianhi sa kalibutan ug nakalingkawas sa gahom sa limbungan. Ang tibuok puwersa sa panag-uban sa dautan gipahimutang sa iyang dalan. Nahibalo si Satanas nga kinahanglan siyang modaog o ang iyang kaugalingon mabuntog. Ang kalampusan o kapakyasan na langkit kaayo alang kaniya sa pagbiya sa buhat uban sa bisan kinsa sa iyang mga ahente sa dautan. Ang prinsipe sa kadautan sa iyang kaugalingon kinahanglang personal nga magdumala sa pakigubat. Ang kinabuhi ni Kristo mao'y usa ka walay katapusan nga pakigubat batok sa mga ahensya ni Satanas. Gihiusan ni Satanas ang tibuok kusog sa apostasiya batok sa anak sa Dios. Walay usa ka higayon nga adunay tubag sa iyang daghang mga tentasyon. Walay bisan usa ka takna nga si Kristo midawat sa hanyag ni Satanas aron sa paghatag kaniya og bisan unsa nga bintaha.